Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Doon na ako sa trono sa hari. Ari ko sa luyo agi. Nagubot ng mga tao sa baho ni Toto. Higayon ko na kini. Niyan ako sa luyo sa hari. Mahal nga hari. Mahal nga hari. Pamati. Buhi si Rayna Santan. Buhi ang imong Rayna. Busa ayaw pakasal ni Anang Bayhana. Nakabati ka ba na ako? Mahal nga haring burak. Oh, Nalimot ka ba ni Rayna Santan? Siya ang imong Rayna nga gidagit sa daotang bruha. kinsa ka? Ayaw paglingi na ako. Pamatia lang akong isulti. Rayna Santan angan sa imong Rayna. Reyna Santan. Oo, Rayna Santan. Nakatuog siya sud sa taas nga panahon. Reyna Santan. Ayaw paglingi na ako. Usay. Haring burak. Ayaw pakasal niya ng babae nga nagpaingon kanimo. Pero mahal ko siya. Mahal ko si Reyna Rosa. Pero musulti ka na kung amahal mo si Rayna Santan. Buhi siya. Tuwa siya uban ako. Pero, Kinahanglang mahinumdum kas nangagi sa imong Rayna. O pasaylo ako nga ako ni buhato nimo. dugo. Pagpakaayo, mahal nga hari. Oh, May bidagan gikan sa layo sa hari! Dakpan ninyo! Dakpan ninyo! Nagsaman sa hari! ang hari. Nagdugo ang bukton sa hari. Nabuhiaan ni Madam Ruha ang iyang tingog at tiguang. Mahal nga hari! Dahil lang mahinayon ang atong kasal! Mahal nga prinsesa. Mahal nga prinsesa. Mga prinsesa, ang imong tingog, ang imong tingog. Mahal nga rin. Samaran ka. Magkasulti ka, prinsesa Rosa. Dili! Makatog ka! Uy. Nakuya parang hari. Ang siya ninyo! O dadaan ninyo siya sa among kwarto! Kailangan makakita akong kataguan. Digay, dali dali. Si Toto ka rin naas na yung skurtina. To, maayo kayo ka masundis mga sundao. Abtik na ko. Ikwaktaw na ko. Makahimo na ko mga kakuyaw ni Day. Hayo pagtabi to. May nagpaingon din eh. Day, hindi maayo ang tail sa hari. Si Elmo karon. Si Tatay Andoy sab karon. Akong tanaw ni Day. Ayaw. Pagdalit ka mo! Oh, Kinahanglang matambayan ang hari! nakabatik ka ni Day. Tingog karon sa barangan. Ipahilo na ang akong hari niya ng higdaanan. Oh, sige day. Day, magdungan tagutang niya sa igdanan. Up. Sige, padapin ka mo kay tambalan ko ang iyang syabad. Pero naon sa man ang hari, nga wa naman na siya maglihok. Ako na ang bahaya niya. Unya, biyahan ka na namo. Lakaw, Elmo. Susiha ang gigukod sa mga tao. Murag nakaila ko sa iyang bayon. Dakpan ninyo siya, Elmo. Oh, madam. Andoy, tabangi ko sa pag-atiman sa hari. Madam. Ay, madam. Kisag pa magukunin mo. Onsay, madam! Mahal nga prinsesa Rosa di ay pasaylo ako. Sige, pahayangan na ang akong hari. Aron akong makita ang iyang syamad. Hoy, kamu niya. Nadakpan man ninyo ang misamad sa hari. Kinahanglan madakpan siya. O sige, pagkatag-katag ka mo sa pagpangita niya. Lihok ka mo! Sige!
Pagkatag mo! Kinsa makamisamad sa hari. Wa na mi makabantay tungod sa taong nakasud nga baho kayo. Kinahanglan madakpan siya. Kung kinsa man siya nga mibabag sa kasal sa hari. To, pagdali. Doon na lang tas kwarto sa mahal nga hari. Yan na bitaw ta. Kinahanglan matambalin ko siya. O mapakigsultihan pag usabahin si ang Reyna. Wa siya siyang kaugalingon to. Uy, danag na di ang una-una sa hari. Mura siya nga ulipon sa gahom sa kalimot. Mo ba ni kay? Oh, uy, Naasira sa soda ng kwartong ha. tingog ka tos bruha. Husto ka. Klaro nilang kaayo. Nga siya ang nag-ulipon sa hari. Niya na tas pultahan sa kwarto sa hari. Oh, maliili ramang sud kay kurtina ramang gitabil. Ako nang lilion. Tago lang sa kilid. Sige, sige. Ikay bahala. Ari na ko dire. Unsa man karong baho kaayo. Ay, To, tago nitong dapita pagdali. oo, untay. Gawa raman sa bang baho-baho kayong anghit, madam. Unsa man taha kini siya sa madadam ang nagasukod sa palasyo. Murag kwaknit, madam. Palimpyohi og mga adlaw ang palasyo andoy. Si tatay gid ang bruha ang naa sa suwad. Oh, si tatay andoy gid kana. Kauban ang mga saunon sa hari. Og nagatiman siya sa madiharing burak. Hain man ka ang bruha nga bakukang. Law-law ang samada sa hari. Oh, kanang gwapa kayong babae. Ang iyang tingog. Tingog sa bruha nga si bakukang. Tinuod ka ning ako nakita. Gwapa gid kaayo siya. Ay, makalakot sa nikong baho da. Mublabog yun kung makaisimot sila na ako. Ay, kaning kaanghit ako, perti yung lain nagbaho gyud. Saan magani, no? Muli ko baga kugal alkohol, no? Pero, huwag misteri alkohol ni kalibutan na. Pagkatag ka mo! Pangita ang midungdam sa hari o ang lalaki nga baho! Nagiahat na. Tibang kong nang kinabuhi ah. Matultul lang gigawin nila tungod kay baho magay ko. Asan kong tago ini? Nahinanok na siya. Gibutangan rin mo og lana ang samad sa hari, madam. Mao ka na ang makapaalim sa iyang samad. Unya, unsa may mahitabo karon, dili na manayon ang inyong kasal. Mahinayon kini. Sige, pangangaha ang hari. Kay punan ko ang lumaying nga iyang nainom. Ha? Kinahanglang makalimot na siya sa tanang tao nga miagi sa iyang kinabuhi. Gawas ka natong tulo. Ay, mahimo day na. Hubgon ko siya ni ining hinimo kong lumay. Sige. Hugga na lang siya. Kilumay gid ay sa bruha ang hari. Pero, unsa man klasiha sa gahom ang naa sa bruha, nga nahimo man siyang batan-on o gwapa kaayo. Tabang! Oh, unsa man to? Si Tuto man ang nangayog tabang. Naunsa man ka siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!